Gitawag ni Jesus si Felipe ug si Natanael. Juan Kapitulo 1 versikulo 43, 51. Pagkasunod adlaw, nakahukom si Jesus nga moadto sa probinsya sa Galilea. Pag-abot niya didto, nakita niya si Felipe ug iya kining giingnan, "Dali sunod kanako." Kini si Felipe taga Betsaida. Taga didto usab si Andres ug si Pedro. Ug gipangita ni Felipe si Natanael. Ug sa dihang nakita na niya, iya kining giingnan, nakita na namo ang tawo nga gihisgutan ni Moises diha sa kasuguan. Ug gihisgutan usab siya sa mga propeta. Siya diyay mao si Jesus nga taga Nazaret nga anak ni Jose. Mingon si Natanael, "Aduna ba'y maayo gikan sa Nazaret?" Mitubag si Felipe, "Dali, uban aron makita mo." Sa pagkakita ni Jesus kang Natanael nga nagpadulong kanya, mingon siya, "Aniya ang tinuod nga Israelyanhan nga wala gayud manglimbong." Nangutana si Natanael kanya, "Nganong nakaila ka kanako?" Gitubag siya ni Jesus, "Sa wala ka patawgan ni Felipe, nakita ko na ikaw didto sa ilalim sa kahoy nga higera." Busa mingon si Natanael, "Magtutudlo, tinuod gayud nga ikaw ang anak sa Dios. Ikaw ang hari sa Israel." Anya mingon si Jesus kanya, "Nagtuo ba ikaw kanako tungod kay mingon ako kanimo nga nakita ko ikaw didto sa ilalim sa kahoy nga higera? Mas labaw pa anya ni ana ang imong makita." Ug mingon pagayod si Jesus kanya, "Sa pagkatinuod, sultihan ko kamo nga moabot ang adlaw nga makita ninyo nga maabri ang langit ug makita usab ninyo ang mga anghel sa Dios nga magsaka kana ug ngadto ngari kanako nga anak sa tawo."